Okay siya, may nga naman eh. Basta. Kasi gani ba? Wala nga na. Mukha, itong katuko na eh. Kuan ba si Tintin gi kuan ko nga ipa vlog kay para kuan kay na ako na muhatag og kwarta. Na muhatag og kwarta ni Nitch kay kanang gusto ni Nitch nga mobalhin siya sa private school. Di na siya ganahan sa tahaw. Ano ba na? elementary school. Ikaw, arong mutuo sila. Arong mutuo sila mo sabay-sabay lang ka sa akong isulti kanang Kasi mong tubang na yung mong itutlo niya. kuan man gi-record man na niya i-edit ra na ni Christine inug kuan i-post ra na niya. Eh para tabangan si kuan. Eksaba ba? Isugod na ko. Hello guys, good evening. Nanta mi kanang ihangyo ninyo magpatabang unta mi kay Sinich. Gusto siya mobalhin og private school kay sa iyang eskwelahan mahadlok sa eskwela kay naidaghang manonlog niya na mangaway niya sige siya pamugo sa iyang mama nga mobalhin siya sa private school niya. Kuan man kanang di man namo kaya di pa kaya sa iyang mama eskwelahan sa private school kay naapay kuan naapa mi problema patambalanan pa namo iyang tatay kay ang sabi kay di na to. Katawa tayo. Ay, sabot ay. Saan pagtuuan Unod. Saan pagtuong nagkatawa magka. Ay, mahila ko. patambalanan pa namo iyang tatay kay napa siya sakit. Nani? Na siya sakit. Yang buto. Ay, yang butbut or almoranas. Perti ng dako Dahil, yung tingin. Ay, sorry. Naunsa na. Tatay mo. Ay, Ari paghihapit na nalubat. Kinahanglan pa na mo paoperahan siya kay Yeah. yang almoranas. Dako na kaayo. Nya usahay magkirig-kirig na siya. Magkirig-kirig na siya kung sakit. Mo nga nanghangin ninyo guys. Nga tabangan ninyo si Nitch. Nya ang uban sa dinyong hinabang amo sa ipatambal niya kay usahay di mo ni katuuhan. Sige mo katawa. Uy. Katubon ko na. usahay tungod sa iyang sakit patulong Ay, patulong na siya guys. Patubang diri uy. Patulong siya guys. Kirig-kirig na siya guys. Mukhaon na po siya usay hilawng karne. guys. Storya to. Storya ba? Koy. Ina ba? Sa gustong mo tabang. Sa gustong mo tabang guys, amo lang i-send ninyo ang among GCash number. Hinaot unta nga mahumo ka inyong kasing-kasing ug maluoy mo ni Nitch ug sa iyang tatay. Sige. Sige, nagpatulong. Ipatulong na siya tungod sa isakit. Thank you guys. Bye-bye. Bote mo yung mga It's a prank!